Jo, Jikoy, tanawan yung cellphone. High-tech na kayo. Sige na, tanaw na meron. Wow, dua ka mo kamera. Oh? Ang isa ning lagman. Uy, ito na nipilit ba na? Ah, wala, nag-update ra niyo. Sura. Mao na, burit lag man di ay. Mao na, ay lagi pag-download og P-Hub lagi. Wa manggod pataka ra man ka-update man gid niya basta ni ani. Mga tuyan, sa inyo di kay kubutan niya. Ay, Android? O Android. Nipilit gani, nipilit. Di na katingalahan kay Android man. Awa ko aw. Hulo. Kuno mo cellphone. Hey! Iringi ang kamera. Pilay kamera na mo ha. Duwa ra. Pikoy mo kunang Android. Idiotis. Ako tulo oh. Tulo. Guwapo mo yung cellphone niya di ay. Pag-zoom ani. Mo di ay. Pag-zoom ani. Kabalo kung saan ni high-tech. Pag-zoom ani kana si Jikoy. Klaro lagi na yung kiki diri oh. Sige daw, Pops. Tistingi daw. Asa kadali lang. Oh, laruha oy. Oh, tanawa oh. Oh, tanawa. Yo, high-tech eh no. Imo na isip mo. Wala pa lagi ba maski wa pa mo na open naglag man. Asas tanawa. Layo ra kay na sa Apple. Mura ni pambog yung paps kini kwado kay malubat. Hulo, kumpiyansahan mo eh. Pila ka oras bago malubat mo ha? Kini, 10 hours kani mo ah. Dugayan kay malubat na yaoy. Huy, ginoo ko. 10 hours ra? Ako isa kasi mana. Ay, wala man din mo cellphone dai. Diri na lang ko eh. Wala na kasi kini barato jud kini cellphone na. Sus, ginoo ko. Pila di presyo ano yam? Kini 5K. Yatis, mahal na di ang Android oy. Napaingon nga barato ra di kayo. Wala na barato ra man kuha. Ina na, 5K? 5K. Sus, ginoo ko. Charger man ako na. Binuang charger 5K. Tulo man ka buok. Mindset ba, mindset? Bantura dugay malubat. Tulo mo kabuk charger di ay. Kini ko pa, sinyo ka kalamang ani kay kini kong cellphone. Gamit pa suda ni. Akong naong face recognition. Grabe ka high-tech. Kung saan printer? Sige daw eh, pasig labi daw eh. Suda ka na ka, dinagunita na. Nawa. Wala ni unlock gid yan. Sus, ginoo ko. Bilib na mo, anak. Kini nga ko, mas high-tech pa ni sa iya, ha? Napadi mo labaw anak. Koy, ikaw ba, wad yung kay alamag ba pagabot sa teknolohiya? Kini ako ana ni face recognition. Plus na pa gini voice recognition. Sige pila-pila ko kay tatititin ra patataman. Labog gini ang duwa ni. May pagko kabot ko anak pero ikaw brick game ra. Ano masiglaban siya? Pasiglaban na tamo. Awa. Nakakuha naman ni daan. Ano naman ko'y password ni daan ha? Pasiglaban tamo. Guwapo ko. Voice recognition accepted. Ibay kayo. Di ko mo to. I-change pass na daw. O sige Paps, i-change pass daw na. Kang lahi na po istorya. Ay sus! Kana naman dahil ka lang ha. Change pass na ako. Okay na. Sige daw. Ayaw mo pamilok. Sige. Mga pangit mo. Voice recognition accepted. Mao ni pinakahiting cellphone sa tibuok kalibutan. Yawan na oy. Ya, bilib na mo. Sige daw. Patistingan ako daw. Oh, testing. Para di ka may ignorante ba? Sige daw. Taas og suwang sa paploy. Voice recognition accepted. Gabi, ako na po daw ba? Tusingin mo ko ba? Voice recognition accepted. Patay. Tingin daw. William Guapo. Voice recognition denied. Usba. William Guapo. Voice recognition denied. Ako ba? Patay na. Tingnan ni Ron. William Guapo. Voice recognition denied. Wala na. Gupa na. Nanabuang na ni basig. Ang narikol na to ba? Katong ating sa babae. Hatching! Voice recognition denied. Hatching! Voice recognition denied. Ako ba? Babae. Kayo ya, babae. Hatching! Voice recognition denied. Ikaw, koy. Bahala ka diya eh. Mahala ka din. Password. Hatching! Voice recognition denied. Dili, yun o. Yate. Unsa na maguba na niya akong cellphone ron. Hindi na ni ma-open.